Genesis chapter 28. Ang damgo ug ang saad ni Jacob sa didto siya sa Bethuel. Unya gitawag ni Isaac si Jacob ug iyang gipanalanginan siya ug nagtugon kaniya ug miingon, dili ka mangasawa sa mga anak nga babayi sa mga Kanaanhon. 2. Tumindog ka ug umadto sa Padan-aram sa balay ni Bethuel nga mahan sa imong inahan, ug mangasawa ka didto gikan sa mga anak nga babayi ni Laban nga igsuon sa imong inahan. 3. Ug ang Dios nga makagagahom sa nga tanan magapanalangin kanimo ug magapabungaon kanimo ug magapadaghan kanimo aron ikaw mahimo nga pundok sa mga katawhan. 4. Ug ikaw paghatagan niya sa panalangin ni Abraham kanimo ug sa imong kaliwatan uban kanimo aron mapanunod mo ang yuta sa imong mga paglangyaw nga gihatag sa Dios kang Abraham. 5. Og si Jacob gipalakaw ni Isaac ug siya miadto sa Padan-aram kang Laban, anak nga lalaki ni Bethuel nga Siriahanon, nga igsuon ni Rebeka nga inahan ni Jacob ug ni Esau. 6. Karon nakita ni Esau nga si Isaac nagpanalangin kang Jacob ug iyang gipalakaw siya ngadto sa Padan-aram sa pagpangasawa. Ug nga sa pagpanalangin kaniya iyang gitugon siya og miingon, dili ka mangasawa sa mga anak nga babayi sa mga Kanaanhon. 7. Ug nga nagtuman si Jacob sa iyang amahan ug sa iyang inahan ug miadto siya sa Padan-aram. 8. Ug nakita ni Esau nga ang mga anak nga babayi nga Kanaanhon wala makapahimuot kag Isaac nga iyang amahan. 9. Ug miadto si Esau king Ismael ug nangasawa kang Maalet, anak nga babayi ni Ismael, anak nga lalaki ni Abraham, igsuon nga babayi ni Abiayot, labot pa sa uban nga iyang mga asawa. 10. Og si Jacob mipahawa sa Beersheba ug miadto padulong sa Haran. 11. Og mipahulay siya sa usa ka dapit og mipabilin didto sa tibuok nga gabii kay misalop na ang adlaw. Og mikuha siya og usa sa mga bato niadtong dapita nga iyang giunlan ug mihigda siya sa pagkatulog niadtong dapita. 12. Og nagdamgo siya ug ania karon may usa ka hagdan nga nagatindog sa yuta ug ang iyang tumoy miabot sa langit ug ania karon ang mga manulunda sa Dios nga nagasaka ug nagakanaog niini. 13. Ug ania karon si Jehova nagatindog ibabaw niini ug miingon siya, ako mao si Jehova ang Dios ni Abraham, nga imong amahan ug ang Dios ni Isaac. Ang yuta nga imong ginahigdaan igahatag ko kanimo ug sa imong kaliwatan. 14. Ug ang imong kaliwatan mahimong sama sa abog sa yuta, ug mukaylap ka sa kasadpan, ug sa silangan, ug sa amihanan, ug sa habagatan. Ug diha kanimo ug sa imong kaliwat pagapanalanginan ang tanan nga mga kabanayan sa yuta. 15. Ug ania karon ako nagauban kanimo ug ikaw pagabantayan ko sa bisan asa nga imong pagaadtuan ug ikaw pagabalikon ko niining yutaa.
kay ako dili mo biya kanimo, hangtod nga matuman ko ang akong gisulti kanimo. 16. Ug nahigmata si Jacob gikan sa iyang paghikatulog ug miingon, sa pagkamatuod si Jehova ania niining dapita, ug ako wala mahibalo. 17. Ug nahadlok siya ug miingon, pagka makalilisang niining dapita, kini dili lain kundili ang balay sa Dios, kay kini mao gayud ang ganghaan sa langit. 18. Og si Jacob mibangon sayo sa pagkabuntag ug gikuha niya ang bato nga iyang giunlanan ug kini gipatindog niya ingon nga usa ka haligi nga handumanan ug iyang gibubuan og lana ang ibabaw niini. 19. Ug kadtong dapita ginganlan niya og Bethel, apan sa sinugdan ang ngalan ni adtong lungsura Luz. 20. Og si Jacob naghimo og usa ka panumpa nga nagaingon, kung magauban ang Dios kanako, magabantay kanako niining dalana nga akong ginalaktan, ug magahatag kanako og tinapay nga pagakanoon ug panapton nga igasulob. 21. Sa pagkaagi nga makabalik ako sa pakigdait sa balay sa akong amahan ug si Jehova mahimo nga akong Dios. 22. Unya kining batuha nga akong gipatindog ingon sa haligi nga handumanan mahimong balay sa Dios, ug sa tanan nga imong igahatag kanako sa pagkamatuod, ang bahin nga ikapulo akong igahatag kanimo.